Hello guys, so na ako dali sa do exam guys. Prank na ako dali mo ang gwardiya sa do exam guys kay na pa-duty guys. Ang motor dali guys ha. Ay guys. Hello guys, gwardiya guys. Nakabalo guys. Lolo na ito na rin guys. Lolo na ito guys ha. Sisi mo? Sisi mo? Sisi mo? Sisi mo si? Wala pang presyo. Sisi? Sisi mo? Sisi mo? Sisi mo? Oh, Sisi ah? mas 122. 我想， 100. 这我，这 Down payment 13,000. 哦，这我， 3 months 37. 367. 这小小， 6 months 20,737. 我是谁？就走，这好，走，这不，这，这什么词？那是那，走，那是出什么自己？这吧。我这Banyo. 这咋？ Pero啊，这，呀，lamat ke pre, ya, lamat ke pre. chichichu. Kaya sao đi. Sao đi chichichu. Napagtima ko pare. Ay, na-drink sa jote niya guys. Na-drink sa... Chichichu. So, kauban na din tayo, makugtong. So, sinigawa sa kong pare, tigala siya. Tawag ka talaga, yagilan tao guys. Wala ba si Paring Diba ni? So guys, tingala akong pare guys ha. Sorry guys. Tawag chin-chin dyan wow. Susu dyan. Sao đi chi ka đi chichichu. Guys, semua niya akong pare ha. Jote niya ron Domingo sa the exam. So, nakuratan akong pare. Yari ko get 13 kay mo ko ni. Ninchik ko na ko no.